Romans chapter 6, verse number 12. Baso na to hangtod sa verse 14. Kung nanas, amen. Tanamaning dog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Everyone standing please. Ampura para na ako karong buntag naglusod ko gamay sa akong blood sugar. I'm a little bit off balance. Wala ko sure sa problema. Romans chapter 6, verse number 12, 13, ug 14. English una, saya ikaduha. Let not sin, therefore, reign in your mortal body, that ye should obey it in the lusts thereof. Neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness, members as instruments of righteousness unto God. For sin shall not have dominion over you. For ye are not under the law, but under grace. Bisaya. Busa ayaw tugote ang sala nga mohari diha sa inyong may kamatayong nga lawas. Aron kini inyong tumanon sa mga pangibog niini. Ni magtugyan kamo sa mga bahin sa inyong lawas ingon nga mga galamiton sa pagkadali matarong ngadto sa sala. Apan itugyan ang inyong mga kaugalingon ngadto sa Dios sama niatong mga buhi gikan sa patay. O ang mga bahin sa inyong lawas, ingon nga mga galamiton sa pagkamatarong ngadto sa Diyos. Ki-translate ang pulong members sa English, bahin sa inyong lawas. Ug sakto gayud ka na. Ang imong kamot, uska bahin sa imong lawas sa English, that is a member of the body. Ang imong lain-lain, dalunggan, ilong, uban pa, mga member, mga bahin sa imong lawas. Verse 14, kay ang sala, dili makahari, ibabaw kaninyo, kay kamo, dili ilalom sa balaod, apan ilalom sa grasya. So my message comes from verse 13, instruments of unrighteousness. Mga galamiton sa pagkadili matarong. Instruments of unrighteousness. Magampo na ta, dahil ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Dearly Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit? Would you help me to help all of our people, Lord, today? Lord, I don't think there's anyone here today who would not need this truth today or at some time in the near future. Dear Lord God, would you please bless the message, fill me with your spirit, empower me as I preach. Lord, we love you. We pray in Jesus' name, amen. Pwede ko mo maglingkod. Sa atong teksto karong buntag, nakita na to ang usa ka makatingala nga pamahayag gikan sa Apostle Paul ug syempre gikan sa balang espiritu sa Dios nga naggiya kaniya. Sa verse 13, makita na to ang pulong, neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin. Ni magtugyan kamo sa mga bahin sa inyong lawas, ingon nga mga galamiton sa pagkadili matarong ngadto sa sala. Una sa tanang ginako magsulti kaninyo, kini nagastorya gayud sa mga taong naluwas. Romans chapter 6 is not teaching how to be saved. Nagastorya siya ngadto sa mga taong naluwas na nga giyatagan na sa Dios og kagawasan gikan sa sala. Ang taong wala naluwas, nagyapon nilalom sa gahom sa sala. Ang sala naghari gyapon sa iyang kinabuhi. Wala pa nabungkag ang gahom sa sala diya sa iyang kinabuhi. If God says, sin shall not have dominion over you, that means you're saved. Nabungkag na ang gahom sa sala diya sa imong kinabuhi. Pero kini nga bersikulo nga atong gibasa,
klaro nagatudlo nga bisan kita nga nangaluwas gayud. Bisan kita nga mga anak sa Dios, bisan kita nga kang kinsang salagi hinloan na pinagi sa dugo ni Kristo, bisan kita kang kinsang ngalan gisulat dito sa basoon sa kinabuhi dito sa langit, bisan kita man makatugyan gayud sa atong mga lawas ng bahin ngadto sa pagkadali matarong. Ang pulong ni sa Bisaya dere gigaman ini nga verse, ni magtugyan kamo sa mga bahin sa inyong lawas. Kana pulong ni nagpasabot ayaw pod. Sa English, neither. Pero I know gamiton pulong ni para sa kini ang Biblia ni Pastor Mike, pero lain ang pasabot dere. Ni magtugyan kamo. Nagpasabot ayaw pod magtugyan kamo. Or pagtugyan, I guess we would change the structure. Daghang tao nining nga kalibutan nga nahigugma nga musulti. Kung ikaw naluwas na gayud, diretso ikaw mo himog gayud nga si Jesus ang imong Ginoo diha sa matag area sa imong kinabuhi. O kung wala pa ka nagtugyan sa imong tibok kinabuhi ngadto sa pagka-Ginoo ni Jesus Kristo, dili tinuod ang imong kaluwasan. You ever heard that lie? Sa English gitawag lordship salvation. And it is wicked, it is a lie, it's not true. Ang atong kaluwasan dili gibase sa atong pagtugyan sa tanan ngadto ni Jesus Kristo. Ako po tana. Kung tinuod gayud ka na, kung tinuod gyud nga maluwas ta kung himot na nga si Kristong Ginoo sa matag bahin sa atong kinabuhi. Kung tinuod gyud ka na, meaning magtugyan na ka sa tanan ngadto ni Kristo. Full surrender. Kung tinud ka na nga kanang paging ang tao maluwas, ako po tana. Nga naman lagi nga si Paul nagpasidaan na to diri nga nagingon, ayaw pod pagtugyan sa imong bahin sa lawas ingon nga mga instrumento sa pagkadali matarong. Why klaro? Kung ang pagtugyan sa tanan may bahin sa nailabot sa kaluwasan, if we have to surrender everything to God aron maluwas, nga naman kinahanglan siya mag-warn na to, ayaw magtugyan sa imong lawas nga to sa sala. Why klaro? Kung diretso naluwas no, nagtugyan na sa tanan nga to sa Ginoo, nga naman kinahanglan mag-warn na to. Kung ang tanan tao nga tinud nga naluwas, diretso mutugyan gayud sa ang tibok kinabuhi ngadto ni Kristo. Dayong kini nga pagpasidaan ni po, why klaro? Labaw pa. Kini sa kamatuoran dili ang mga pulong ni po mismo, siya ang tigsula pero ang mga pulong naggikan diretso sa balang espiritu sa Dios. So kinsa nagastorya kanato diri ang balang espiritu. O ang balang espiritu nagingon ayaw pod pagtugyan, surrender. Ayaw po pagtugyan sa mga bahin sa imong lawas ngadto sa pagkadali matarong. If it's true that surrender is part of salvation, how is it possible for me to surrender to sin? It makes no sense. Why klaro? Lordship salvation is one of the most dangerous doctrines in the world today. Nagpadala sa daghang tao ngadto sa impyerno kay nagasalig sila gihapon sa ilang kaugalingon aron maluwas. Nga naman ikaw naluwas tungod ako nagtugyan sa tanan ngadto sa Ginoo. Oh, so depende sa imong buha. Dili sa mga buha. Lordship salvation is another name for works salvation. Maluwas pinaagi sa pagsunod ni Kristo. What? Maluwas ta pinagi sa pagtuo sa work ni Kristo nga complete man diya sa cross. Ang iyang bayad igot na ang atong buha way labot. But it's the Holy Spirit who's speaking here through Paul. The Bible says in 2 Timothy 3:16, all scripture is given by inspiration of God. Ang tibok nga kasulatang giyatag pinagi sa inspirasyon sa Diyos. The Bible says in 2 Peter chapter 1 verse 20, knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation, for the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Spirit. Sometimes si Paul nagsulat nini nga mga pulong, he was being moved by the Holy Spirit.
Let me read that in Visayan. Kayang propesiya, wala may abot sa karaang panahon, pinaagis kababuton sa tao, apan balang mga tao sa Diyos, misulti, samtang sila gigamhan, to move, to influence, to use the fingers to adjust. That's the word gamhan. Gigamhan sa balaang espiritu. Yes, gigamhan si Paul sa pagsulat ni ini ngato sa mga Kristohanon sa Rome. Apan ang pagpasidaan nagikan diretso sa Diyos mismo, ug ang Diyos nagsulti, ayaw pod pagtugyan sa mga bahin sa inyong lawas, ingon nga mga instrumento sa pagkadali matarong. Ang taong naluwas gayud, makatugyang gihapon sa iyang lawas, ngadto sa sala. Mahimok manggod. Kining klarong nagtudlo, nga mahimok man ngang taong naluwas. So I just said that. I didn't know it was coming next to my outline. I'm going to read it. Kini klarong nagtudlo nga mahimok man nga ang taong naluwas makatugyan sa iyang lawas ng bahin, ingon nga mga instrumento sa pagkadili matarong. Kini klarong nagabungkag sa tanan doktrina sa Lordship Salvation. Wala tan naluwas. Truth Baptist Church ayaw kalibog sa mga bakakon sa YouTube, mga bakakon sa Facebook. Wala ta naluwas tungod kay naghimo ta ni Kristo nga Ginoo sa matag bahin sa atong kinabuhi, kanang work salvation. Naluwas na ta tungod atong gibutang ang atong tibok pagtu diya ni Jesus lamang ug yang sakripisyo diya sa krus, kanang rasa ng tao maluwas. Tu ni Jesus Kristo ikaw maluwas. John 20 verse 31, but these are written that ye might believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing ye might have life through His name. Apan kini gipangsula aron kamo makatuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ug nga sa nagatuo kamo makabaton og kinabuhi pinaagi sa iyang ngalan. Dili pinaagi sa pagtugyan sa tanan ngadto sa iyang pagkaginoo. Pastor Mike, are you saying we don't need to surrender to the Lordship of Christ? Of course not. I'm saying kanaway labot sa kaluwasan. You can't surrender everything to God until you're saved. What kay gahom? So wala pa ka naluwas, ikaw ang nagyapon ilalom sa autoridad sa sala og dili ka wala ka nakaikyas. 1 John 5:1, whosoever believeth that Jesus is the Christ is born of God. Si bisang kinsa nga nagatuo nga si Jesus maong Kristo gianak sa Diyos. What I'm trying to show you today is when someone says to you, kung wala pa ka nagtugyan sa tanan ngadto sa ni Jesus Kristo, wala ka naghimo kaniya nga imong Ginoo sa matag air sa imong kinabuhi, tinuri mong kaluwasan, wala pa ka naluwas, that man is a liar. False teacher, a wolf in sheep's clothing. And sometimes based on mga Baptist, magtulo niya nga kabuwang. It's folly, it's evil, and it sends people to hell. Kung naluwas ka tungod sa imong pagtuo diya ni Jesus Kristo, way labot bisan unsay lain. Oh, but you have to make Jesus your Lord because He is Lord. No. Believing He is Lord and submitting to His rules are not the same thing. Kung nagatuo ka nga si President Marcos ang president, that is not the same thing as following the laws of LTO when you drive down the road. We're mixing things that aren't mixed. Yes, you have to believe Jesus is Lord, but you do not have to obey Him in order to be saved. And Lordship Salvation says if you are not surrendered, you are not saved. And it's a lie. You can't surrender until you are saved. Pero, bisan kita naluwas na gayod, sumala sa atong teksto karon, makatugyan pata ni ining may kamatayon nga lawas. You understand your body's not saved? One day it will be at the resurrection. Jesus will resurrect all the bodies at the day of the rapture, and your body will be changed. Sila nga buhi pa nakuha na, and the Bible says, and we shall be changed.
But right now, ang imong lawas, wala na pa naluwas. Dili pa kompleto kana nga bahin sa atong kaluwasan. It's still coming. That's why we have the Holy Spirit. It's God's promise to us, I'm going to finish what I started. One day I'm going to save everything. Dili kalag lang, dili espiritu lang, apil purong lawas. God saves the whole man. But our body's not saved. Ang atong lawas, naay kamatayong gyapon. Kung bisan kita naluwas na, nanay kinabuhing dayon sa kalag, sa espiritu, na espirituanong kinabuhi. Makatugyan pata ni ining may kamatayang alawas nga to sa pagkadili matarong. Kay kung dili mahimo ka na, walay klaro ang sugo nga nagdumili ni ana. Is that logical enough for you? Why would God say don't do it if you can't? Panaglitan. I mean, think, huna. Ang Diyos nagyayon kanimo. Kabulo ko nga di ni mo kaya. Pero ayaw na lang paghimo ni ana. What? Panaglitan. Brother Nestor, nakoy pipila ka pangutana para nimo, ha? Una sa tanan. Naa bakay mga pako? Wala si Brother Nestor. Bisan unsay klase, dako gamay wa gyud. Si Brother Nestor walay pako. Nagpagayla, paminaw palihog, importante yun ni nga pangutana. Kabalo, Brother Nestor, kabalo ba ka unsaon paglupad? Makalupad ba ka, Brother Nestor? Di pwede. Seryoso ko, importante yung pangutana. Kaya ba nimo maglupad? Dili. Si Brother Nestor, dili makalupad. Okay, si Brother Nestor, palihog, paminaw ka dyan. Kabalo ko nga wala kay pako. Kabalo ko nga dili ka makalupad. Pero magpasidaan ko kanimo gyapon karong buntag, ha? Palihog. Ayaw. Paglupad pauli pagkahuman sa church service karong buntag. Ayaw paglupad. Kung mauli ka, ayaw paglupad. Drive na lang sa imong sakyanan. Seryoso ko, Brother Nestor, palihog, paminaw sa imong pastor karon. Kung maglupad ka, pauli karong buntag, basin makapoy na ang mga pako nga wala na batonan nimo o ikaw mahulog. You say, Pastor Mike, this is stupid. Yes! Buang yun! Pero ang tao musulti nimo, kung naluwas na ka, tinuod, nagtugyan na ka sa tanan nga to sa Ginoo. Nga naman ay dakang pagpisidaan sa Biblia, kabahin sa sala para sa Kristohanon. It's foolishness. Ayaw magtugyan sa imong lawas mong bahin sa sala. Pero bisan dali mahimo, pero kay naluwas na ka. Why, klaro. Every commandment in the New Testament makes no sense if salvation includes surrendering everything to Christ. Because kung ang kaluwasan na kalabutan sa pagtugyan, mawala diretso kung dali na ka magtugyan. Are you getting the point? So if I have to surrender to be saved, as soon as I'm not surrendered, I'm not saved anymore. Kinsang nagluwas! Ako gagalingon kung tinuod ka na. Are you getting the point? Hey, church members, ayaw paglupad pauli human sa church. Kung ako magwali niya, unsay chismis sa inyong balay unyong hapon? Unsay nga ito ni pastor, na buwang gayot siya. Masinggi ka po siya. Pasin na siya rugby, sulod sa mga pasino. Unsay problema ni pastor? Human sa service, ang tawag do, Pastor Mike, pwede kumusto rin kadyot lang. Namahaw ba ka, pastor? Basin naglakaw ka dito sa kainit, ganiyang buntag, nainitan ba ka? Basin kulang ng tubig, pastor? Pastor Mike, na ba kay tanduay di sa imong ref, Pastor Mike? If I preach that, you'd think I'm crazy. But if salvation is related to surrendering all to God, which is what lordship salvation is, then every command in the New Testament is crazy. A little bit of doctrine this morning, a little bit of logic. Kana gayon ang kabuwang sa tanang mga tao nga mutulog kanimo
ngang pagtugyan sa imong kinabuhi na ay labot sa imong kaluwasan. Sila mga bakakon ug mga heretic. Call them what they are. They are heretics teaching works salvation. Turn with me to 1 Timothy chapter 4 verse 1. 1 Timothy chapter 4 verse 1. Nini nga verse makita na to ang nindo nga pagpasabot, nindo nga description. Nini mga tao karon nga hanas kayo mo tudlo sa lordship salvation. By the way, let me say something. Explaining salvation is only confusing when you're trying to separate it from lies. If I'm just explaining to a 5-year-old, dali ko kinahanglan magpasabot kabayan sa kabuwang sa lordship salvation kay wala pa nalibog siya. See, salvation is simple. Hangtod ang daot ng tao magsago sa kaluwasan sa mayong buha. And then it's very, very hard to separate the threads. Like when Ma'am Farah is sewing with the sewing machine, if you get the threads all tangled up, lusod kayo nga magpasabot. Pero kung wala pa na tango, what's the word tango? Tango. Ha? Kung matango na yun, ha? Balikos? Maybe I should just preach in English. Nobody here speaks Visayan. And once the threads are tangled, it takes much more work to make it clear, right? That's the problem. That's why the pastor has to preach crazy illustrations, because I'm trying to separate the doctrines that have been tangled. Jesus is Lord, and you must believe He's God in order to be saved. But you do not have to obey every commandment of Jesus in order to be saved. And people are tangling things. It's wicked. It's of the devil. Let me show it to you. 1 Timothy chapter 4 verse 1. 1 Timothy chapter 4 verse 1. Now the Spirit speaketh expressly. The word expressly means very, very clearly. Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith. Meaning they were saved, pero sila nagbiya na sa kamatuoran. Nagbiya na sila sa pagtuo. They're saved, but they've left the faith. You cannot leave somewhere you've never been. Let's see here. Who can I pick on? Jacob. Would you please get away from my parents' house in America? Mupahawak ko nimo gikan sa balay sa akong kinikanan. Pwede ba siya mobiya sa balay sa akong kinikanan sa US? Pwede ba? Kay wa gyud siya nakabista dito. So unsa ang tao mobiya sa pagtuo? That means at one point he was in the faith. Pero nagsalikwa siya sa kamatuoran. Naluwas pa siya pero nagbiya siya sa kamatuoran. Because we're saved forever, right? Yet he abide, if we believe yet not, yet he abideth faithful. Ang atong kaluwasan depende niya. So kung naay panahon nga naluwas na ko, bisang karon nagbiya ko sa kamaturan, naluwas na nagyapon. But they're dangerous because they send other people to hell. Look at it with me. Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits. That's talking about devils and doctrines of devils. Karon ang espiritu sa tataw nagasulti. Klaro ang espiritu, klaro ang balang espiritu nagtudlo, nagsulti. Karon ang espiritu sa tataw nagasulti. Nga sa ulahi nga mga panahon, ang pipila managpamiya gikan sa pagtuo nga nagatagad sa nagapahisalaa nga mga espiritu ug mga pagtulunan sa mga yawa. Pagtulunan is doktrina. Listen to me very carefully. Ang lordship salvation, usa ka doktrina sa mga yawa. So nga naman daghang tao mo sunod niya na. Duha ka rason. Number 1, ang lordship salvation magdani sa garbo sa kasing-kasing sa tao kay bisan ang tanan tao, there's something in our heart ganahan ta nga akong buhat na ilabot sa akong kaluwasan. It's the pride of man. But there's a second reason. Let me finish where I'm at here. Bisang 15 nga mutudlo sa Lord's salvation. Watch me now. Nagtudlo siya sa uska doktrina sa mga yawa ug naa na siya ilalom sa tunglo sa Dios. Turn with me to Galatians chapter 1 verse 8. Galatians chapter 1 verse 8. A lot of doctrine this morning, but it's good for us. Kanay daghang bakakon sa kalibutan. Galatians chapter 1 verse 8. Kung na sa amen? But though we
or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed. As we said before, so say I now again, if any man preach any other gospel unto you than that ye have received, let him be accursed. Apan bisan pa kami, o usa ka anghel gikan sa langit, mawali og bisan unsa nga lahi nga maayong balita nganha kaninyo, kaysa amo nang kikawali nganha kaninyo, tugote siya nga matinunglo. Sama sa among giingon kaniadto, sa ingon makasulti ako karon pag-usab, kon si bisan kinsang tao magwali og bisan unsa nga lahi nga maayong balita nganha kaninyo, kaysa inyo nang nadawa, tugote siya nga matinunglo. Clear. When someone changes the gospel, ang Biblia nagingon tugote siya nga matinunglo. Be careful who you listen to, ladies and gentlemen. When you hear somebody start talking about kung si Kristo dali ang Ginoo sa imong kinabuhi, wala ka naluwas, you have found a wolf in sheep's clothing. Let's go back to our text verse, Romans chapter 6, verse 13. Romans chapter 6, verse 13. Okay, pata? Buhi pa? I know it's hot. Dalit na mamatay. Here we go. Romans 6:13. Neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those that are alive from the dead, and your members as instruments of righteousness unto God. Ni magtugyan kamo sa mga bahin sa inyong lawas, ingon nga mga galamiton sa pagkadali matarong ngato sa salap. Apan itugyan ang inyong mga kaugalingon ngato sa Dios, sama niyato mga buhi gikan sa patay, o ang mga bahin sa inyong lawas, ingon nga mga galamiton sa pagkamatarong ngato sa Dios. So we'll go back to the very beginning. Bisan ang taong naluwas na, makatugyan gyapon siya sa ang lawas ng mga bahin, ingon nga mga instrumento, mga galamiton sa pagkadili matarong. Si Pastor Mike, what do you mean? Okay, allow me to illustrate. Matag panahon nga ikaw mo bantay sa daotang nga salida, nagatugyan ka sa imong mata, ingon nga mga instrumento sa pagkadali matarong. Matag panahon nga ikaw mo abri sa uska botelya sa tanduay, nagatugyan ka sa imong mga kamot, ingon nga mga instrumento sa pagkadali matarong. Matag panahon nga ikaw mo butang niyanak nga botelya ngadto sa imong bakba, nagatugyan ka sa imong bakba, ingon nga usa ka instrumento sa pagkadili matarong. Kung kana nga ilimnon mobot na sa imong tiyen, ug mosugod sa iyang makadaot nga paglihok, nagatugyan ka sa imong panghunuhuna ug tibok lawas, ingon nga mga instrumento sa pagkadili matarong. Kung maglaag-laag ka uban sa imong daotang barkada, nagatugyan ka sa imong mga tiil, ingon nga mga instrumento sa pagkadali matarong. Kung masuko ka tungod sa gipang buha sa uban, ug mulitok ka sa makasakit nga mga pulong, nagatugyan ka sa imong dila, ingon nga uska instrumento sa pagkadali matarong. Kung mag-joke-joke ka o hugaw, uban sa imong kalibutan nga mga higala, nagatugyan ka sa imong bakbak, ingon nga usa ka instrumento sa pagkadali matarong. Kumukita ka sa butang nga dali imuha, apang walay tao nagbantay, busa ikaw mo kuha niya, no? Ibutang sulod sa imong bulsa. Nagatugyan ka sa imong kamot, ingon nga mga instrumento sa pagkadali matarong. Kung mag-fill up ka sa ayuda paperwork ug mamakak ka kabahin sa imong monthly income, nagatugyan ka sa imong kamot, ingon nga usa ka instrumento sa pagkadali matarong. Kung ikaw mo halok
sa lalaki nga dali imong bana or sa babae nga dali imong asawa, nagatugyan ka sa imong mga ngabil ingon nga mga instrumento sa pagkadali matarong. Kung wala ka naminyo, apan mo paggamit ka sa imong uyab nga nagpakarong ingno nga kamo naminyo gyud, nagatugyan ka sa imong tibok lawas ingon nga mga instrumento sa pagkadali matarong. Truth Baptist Church, ang Diyos interesado gayud kung unsa imong buhaton sa imong lawas. Kung mag-decision ka maminaw sa dautang kalibutanhong nga music, unod-nong nga music nga mag-stir up sa mga dautang nga tinguha sa imong kalag, nagatugyan ka sa imong dalunggan ingon nga mga instrumento sa pagkadali matarong. I was very, very clear at the beginning. Wala ko nag-story kabayan sa kaluwasan. Dalita maluwas, pinagi sa atong pagkamatarong. Ug may gani, kanay daghang Kristohanon, nagtugyan sa ilang lawas ngadto sa kadautan halos matagadlaw. Pastor Mike, mahimo man ang taong naluwas magbuha ingon niya ng tanan? Oh, ang atong teksto gisula ngadto sa taong naluwas kayod. Basa ha ang Romans 6. Yes, Romans is about the way of salvation. Tinuod yun. Pero basa ang chapter 6. Klaro man, nag-istorya siya ngadto sa tao nga naluwas na. Wala siya nagtulo sa paagi sa kaluwasan. Wala siya nagpaklaro sa kaluwasan. Nagtulo siya sa paagi ng Kristohanon makaangkon sa kagawasan gikan sa sala. Look at our next verse. Look at verse 14. We've been reading verse 13, balik-balik. Sunod, tanong verse 14. We'll just look at one. I'm not going to read the whole chapter, tungkol sa time. But look at verse 14. Kung nasa, amen? For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace. Kayang salat dalit makahari, ibabaw kaninyo, kay kamo dali ilalom sa balaod, apan ilalom sa grasya. Ilalom sa grasya. Naluwas gayud. Kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas. Ako makasulti kanimo sa rason ay daghang pastor nga naglusod gayud niini nga doktrina. Nga naman daghang pastor nagtudlo niini nga kabuwang kabayan sa Lordship Salvation. Ako makasulti nimo sa rason. Ganahan sila sa pagkontrola sa tao, dili sa pagpangulo sa tao. Kung ang pastor walay gahom sa Diyos diya sa iyang pagwali, kinahanglan siyang mangita og laing paagi sa pagpabilin sa tao sulod sa iyang church. Ug unsa ang iyang gamiton? Kahadlok. Imbis sa pagpangulo sa iyang mga membro, pinaagi sa gahom sa Diyos. Magkontrola siya kanila, pinaagi sa kahadlok. Ang Lordship Salvation, walay kaliinan sa tanan lain baka nga relihiyon sa kalibutan. Magkontrola sila sa ilang mga membro gamit ang kahadlok. Kung dali ka magsimba sa ato at mga impyerno ka, mogamit sila sa kaluwasan, ingon nga usa ka bunal na magkontrola sa tao. True story. Unsay kanan sa buwang na tao dito sa Davao bago pa na priso? Kibuloy. Nagbasa ko sa article kabay ni Kibuloy. Si Kibuloy na daghang babae gitawag pastorals. Do you know what a pastoral was in Kibuloy's ministry? Ang iyang private prostitutes. Sila, ang uban nila, gischedule matag simana, musulod sa iyang kwarto, alang sa sex. Uban nila mga bata, 12 years old. Pero nice story kabayan sa babae, gisugo siya mga ato sa kwarto ni Kibuloy. By the way, Kibuloy was a really good preacher. I saw a clip by him. Mas mayo gid siya kay kanako. You see, he has charisma. He has a gift for speaking. But he was following the devil. Anyone who says, I am the representative of God on this earth is a wicked liar. I don't care how good he can preach. And boy, I saw a clip on Facebook. I was amazed how well he preaches. He is convincing. Not anymore, but he was. Nice story sa article. Ang babae gisugo mo ato sa kwarto niya.
Nagsulod siya, nagsugod siya og hilak. Naging, dili ko ganahan, ayaw. Nasuko siya, naging, ikamo ato sa impyerno. Every false religion does the same thing. Fear of losing or not getting salvation. That's not the gospel we read in the Bible. I'm not saved because I make Jesus my Lord. That is a method used by selfish men to control their people. If you can't lead people, you shouldn't be in the ministry. Ang tao mo sulti, kung wala pa ka nagtugyan sa tanan, wala pa ka naluwas, it's just a tool of control. Kanadali ang kaluwasan nga makitaan na to sa Biblia. Sa kamatuoran ng taong naluwas, makatugyan sa iyang kaugalingon nga to sa kadautan, sama ni bisang kinsang taongan, nawala pagyapon. You have the Holy Spirit. Yup, and you can ignore Him. Magabaliwala ka sa balang Espiritu. Bible says you can quench Him, magpalong, aron dali na siya maglihok, diya sa mong kasing-kasing. You can grieve Him. Panahon Romans 6:13 pag-usap. I want to be very careful when I preach about this because I don't want people to get confused about salvation. Romans chapter 6 verse 13. Kung nana say amen. Neither yield ye your members. Stop. Ni magtugyan kamo sa mga bahin sa inyong lawas. Now, unsay pasabot pag-usap sa pulong ni? Ayaw pud. Right? Ayaw pud. Sa English, neither. Well, nga naman nga siya misulti niya na, nga naman dili, ayaw lang. Nga naman ayaw pud, nga naman ni magtugyan. Simple kayo, naisugo sa bersikulo nga nag-una niini. Tanaong verse 12. Atong gibasa sinugdanan. Romans chapter 6 verse 12. Hunana say amen? Amen. Let not sin therefore reign in your mortal body, that ye should obey it in the lusts thereof. Busa ayaw tugot yang sala nga mohari. Wow. Mahimo mga naitaong naluwas, ug ang sala ang naghari sa iyang kinabuhi. Kung dili mahimo, nga naman magsugo. Ayaw tugot yang sala nga mohari diha sa inyong may kamatayong alawas, aron kini inyong tumanon sa mga pangibog ni ini. So ang taong naluwas, dili lang makahimo og tugyan sa iyang lawas ng mga bahing ngato sa pagkadali matarong. Pwede pud siya magpasakop sa iyang kaugalingon ngato sa sala. See, when the Bible says, sin shall not have dominion, it doesn't mean it cannot. It means it doesn't have to, because God has broken sin's power. Kung mag-decision ka, kung naluwas ka, pero nag-decision ka nga mutugyan sa imong mga lawas ng bahing ngato sa kadautan, ang sala mahimo ng hari sa imong kinabuhi imbis ni Kristo. Well, that destroys lordship salvation, doesn't it? Mahimo man na taong naluwas ug ang sala ang naghari sa iyang kinabuhi. Ang taong naluwas pwede gayud mahimong usa ka sulugoon sa sala. Look at verse 15. What then? Shall we sin because we are not under the law but under grace? God forbid. Know ye not that to whom ye yield yourselves servants to obey, his servants ye are? To whom ye obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness? Medyo makalibog basin ng Bisaya, at least para na ako, maglusod ko sa Bisaya, pero magbasa ko gyapon, nan unsa man, magpakasala ba kita tungod kay kita dili na ilalom sa balaod apan ilalom na sa grasya?
Ang Diyos dili mo tugot. Wala ba kamo mahibalo nga sa kangkinsa kamo nagtugyan sa inyong mga kaugalingon nga mga sulugoon sa pagsugot? Iyang mga sulugoon kamo iyat nakakaniya? Nga to sa kangkinsa kamo nagsugot. Kung sa sala nga to sa kamatayon o sa pagkamasinugtanon nga to sa pagkamataron. Do you know what we keep seeing here? Balik-balik, nanapod, nagtugyan, pagsugot. Do you know what we keep seeing in this chapter? Choice. Choice. Personal choices. It is a choice. Kita ang magdesisyon kung mahimo tang mga sulugoon sa sala pag-usab human sa kaluwasan nga gihatag nato sa Ginoo. When you got saved, Jesus broke the power of sin and you no longer have to serve sin. Sa wala pa ka naluwas, wala kay choice. Sulaya. Kung ang tao wala naluwas, wa siya'y chance nga mo ikya sa yung daanan. Why chance? Pero kung naluwas na, karon depende na sa imong decision. We're not talking about salvation, we're talking about freedom. It's a choice. Romans 6:12, let not sin therefore reign in your mortal body. Busa ayaw tugote. Ang sala nga muhari diha sa inyong may kamatayon nga lawas. Tanaw ang ikatulo nga pulong sa Bisaya, sa English first word yun, sa Bisaya ikatulo, tugote. Pilit manggot. Decision. So wala pa ka naluwas, wala kay choice. Anak kasayawa. Anak kinabuhi ka diha sa gingharian sa kangingi. Anak ka ilalom sa tanan gahom sa sala o wala kay chance nga mawikyas. Pero sa dihang si Jesus miluwas kanimo, siya mihatag kanimo og kagawasan gikan sa sala. Busa. Kung ang mga bahin sa imong lawas kitugyan na gayud nga to sa pagkadali matarong, kana ang gipilit nimo. You chose it. Kung ikaw naluwas sa panggigapos ka pag-usab sa imong daan na andan, sa imong daotang sala, dili ka makabaso libis ang kinsay lain. Ikaw ang naghimo sa decision sa dihang mitugyan ka sa imong lawas ng bahing ngadto sa lingaw-lingaw sa sala. We said from the very beginning, mahimo man ang taong maluwas mutugyan sa iyang lawas ng bahing ngadto sa pagkadali matarong. And unsang resulta, mahimo na kang sulugoon sa sala imbis ni Kristo. Pastor Mike, dali ko makaundang sa akong habit. You chose it. You chose it. And I'd just like to say very simply, I wanted to preach here at the end about God's power to give you freedom, but God didn't let me. Here's all I'm going to say at the end. Ang sugo sa Diyos wala na usog. Neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin. Ni magtugyan kamo sa mga bahin sa inyong lawas, ingon nga mga galamiton sa pagkadali matarong ngadto sa sala. So what is the solution if you're a servant of sin? Are you ready? Stop it. Undang yang pagbaso sa uban. Undang yang pag-alibay-alibay. Ang kuna, ang gahom sa Diyos. And stop it. Matag panahon, ikaw mutugyang sa imong lawas pag-usab nga sa sala, mas hugot na ang kadina. Nga, lasod ka ayaw, Pastor Mike. You chose it. But the same God who saved you has the power to give you freedom again if you want it. So I only ask, do you want it? Murag na idaghang tao diri karon na igo yun.
Unsay bahin sa imong lawas kitugyan nimo ngadto sa sala? Imong mata, imong dalunggan, imong tiil, asa ka niadto? Asa ka naglaag-laag? Imong mga kamot, imong dila, litok sa mga bakak. Unsay decision kinahanglan himuon nimo karon? Unsay kinahanglan ka mag-decision? Sugod karon, dili na ko magtugyan sa akong kamot, dili na ko magtugyan sa akong mata, dili na ko magtugyan sa akong dalunggan. Unsay decision? You know. I don't need to mention it. Tuhong na mga ulo, yung mata.